Patricio from Bulwang Elementary School. Mao kini ang akong balak, ang lamisa sa kinabuhi. Sa lamisa sa kinabuhi, may bingkil nga bahandi. Pagkaon nga masustansya, bahandi nga way sukli. Atong panikamutan, unsa mapugngan. Malnutrisyon nga karon atong mahiaguman. Ang lawas, usa ka balay, nga kinahanglang ampingan. Kini dili nato pasagan og kalimtan. Kung ang gisulod sa lawas, pulos basura. Ang haligi sa kinabuhi, magubara. Ang prutas ug utanon, ulak sa tanong nga buhi. Sa kaugmaon kini maoy mutahi. Apan kun walay sulod ang kusog mauga. Kini mo sulta sa ugma nga luya. Busang pagkaw, dili hinuong pinili. Kaysa lawas kini maoy mithi. Isip sa kabilhi kini atong ampingan. Kay dili magagikan ang atong kalampusan.